Ang ato diayeng topic nga pagahisgutan o pagatukion karong gabhion na mga igsuon, atong tubagon kining pangutana gikan sa usa ka sakop sa Seventh-day Adventist gikan ni igsuong Ronald Mendez. Matud pa niya, "Brad, mangutana unya ko nimo. Bunyagan di ay ng batang nagsuso nga wala pa man na kakita og hayag sa kalibutan o wala pa'y panimuot?" Ang sugo ni Ginoong Hesus sa San Mateo 28:19 hangtod sa 20, tanang tawo sa tibuok kalibutan himuon nga iyang tinun-an. Ang pangutana, saon sa mang paagiha nga ang usa ka tawo mamahimong tinun-an ni Ginoong Hesus? Pinaagi sa bunyag. Mag-unsa man ang dako na ka, unya wa ka na bunyagi, wala gyapon ka nahimo nga tinun-an ni Ginoong Hesus. Mao na nga kung dagko nga tawo ang bunyagan, mao na nga gi-required nga mosugid. San Marcos 1:5, maghinulsol. Buhat 2:38, San Marcos 16:16, nga patuohon daan ay bunyagan. Tungod sa rason nga nakahimo naman sila og actual sin kung sala nga buhatnon. Apan ang mga gagmayng bata dili required nga mosugid, dili required nga maghinulsol. Nganuman, unsa may hinulsolan sa mga gagmayng bata, ilabi na mga puya, nga wala pa man ni sila'y nahimo nga actual sin kung sala nga buhatnon. Matud pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma. Atong basahon ang Roma kapitulo 9, bersikulo 11 hangtod sa 12, mga igsuon. Tin-aw og klaro ang giingon ni San Pablo nga ang mga gagmayng bata wala pa sila'y nahimo nga actual sin. Matud pa dinhi, sa wala pa gani mahimugso ang bata, giingna na sa Dios si Rebecca, mag-alagad sa manghod ang magulang. Niining panahona, wala pa makabuhat ang mga bata og bisan unsang maayo o daotan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili, dili pinasikad sa buhat kun dili pinaagi sa iyang pagtawag. Tin-aw og klaro, mga igsuon, ang giingon ni San Pablo nga ang mga puya, mga gagmayng bata, wala pa sila'y nahimo bisan unsa nga maayo o daotan. Retirado na sa actual sin. Mao na nga ang mga gagmayng bata dili sila required nga mosugid og maghinulsol. Ang kalainan kun gagmayng bata, mga igsuon, bunyagan daan ay tudloan. Mao na isugo ni Ginoong Hesus. San Mateo 28:19-20. Kay ang San Mateo 19:20, generic term man na. Tanang tawo gud sa tibuok kalibutan himuon nga tinun-an